Hoy, day! Asa man ta mo adto? Bakikang, kasal na ko karon ba? Malit na ko. Mura man kang nabuang agata. Labukan man ni oh. Wapo man ni diri bakikang para dili makaapas si kuya. Tara na, naghulat na to si pastor karon ba? Tara, tara! Hoy, dugay pa imong bride. Pastor, basig nalanger to siya sa lapukan. Tarog tulya ba? Tarog tulya. Lagi pastor, ngano di ay nainip na ka? Di ba halata nagsayaw-sayaw na ko? Pastor, ayaw pud mi dali-dali agi bayran bitaw ka. Igang kay akong outfit. Kinsa po nag-ingon nga magsayal ka? Ay pagbuot kay gikan ko sa Thailand. Inaani nang suot sa mga pastor didto. Magigat-igat na ni mga pastor karon? Baba nimo, shut up. Baby loves! Hoy, igat, dugay kay ka. Sorry, pastor. Nag-makeup pa man gud ko. Unya, gwapa na ka na. Alay na dre, sayang-sayang ra mo sa akong oras. Oy, sure ka nga minyo anay mo na? Kagwapo na akong baby loves, pastor. Murag baby kay walay ngipon. Uy, day, wala ka gilumay? Kagwapo na akong baby loves. Purya gaba, man ka mo patol ka ane. Sige na, dali na, magsugod na ta. Taysa, wa mo'y pamilya, kamo ra laging duha. Kami inyong gipangita. Kinsa man pud ni? Pastor, kanang isa ako lang kuya. Unya kanang isa, mao na among silingan. Na, gasto kay magsudan na nao, mukaunay biyaw. Nganong kani man sila, wala may mga ginikanan? Pastor, ayaw na gud sige pangutana, magsugod na ta ba kay gusto na ko magkiskis akong baby loves. Sige, ato dito para magpaso na. Sige, sige, pakikang, diri ra ka hulat ha. Kagwapo jud sa akong baby loves, oy. Pangandoy jud kay nako nga makasal ko sa akong baby loves. Dugayan baktas oy. Dugay kay ka mo baktas, mura ka gwapa. Unsa man ka pastor? Panira man kay kanang moment. Dugay kay ka mura ka gwapa. Sa mukha ni oy, kapoy kayo ba dugay king kaon? Naminod na niya akong kamot oh. Hoy, kamong duha, ay mo sig reklamo. Gibayran ba yata mo bubot? Sige na, kiss na. Apil ko, apil ko. Hoy! Itigil ang kasal! Who's that? Deva? Baby loves? Kinsa na? Well, well, well. Ako si Sandra. Mao nang undangan na ninyo. Wa mo'y angay. Hoy, Deva! Wala kay rights nga undangon niya mong kasal. Kay moment na mo ne. How dare you to see that? Hoy! Hala, si Doc! Hi, Doc! Sisyo na sa tambal. Huh? Mga buwang day mo?